Tulo ka dugong o ganasa sa isinta ka dolphins ang nasiplatan nga naglangoy-langoy sa kadagatan sa Sarangani. Anay ang report ni Abby Caballero. Kuha kini sa drone sa DENR-12 sa tulo ka dugong nga naglangoy-langoy sa Sarangani Bay Protected Seascape sa bahin sa Barangay Gumasaglan sa Sarangani Province atol sa ilang quarterly seaborne survey ni adtong October 25. Makahingangha ang katinaw sa tubig ug daw nag-enjoy gayod ang maong mga dugong nga sumala sa DENR usa ka inahan ug duha ka calf. Samtang duna sab sila'y nakitaan nga 60 ka dolphin sa Sarangani Bay, nga gilangkuban sa 50 ka spinner dolphin ug napulo ka rhesus dolphin. Sumala sa Provincial Environment and Natural Resources Office Kunpenro, ang kaabunda sa mga sea creatures sa maong kadagatan nagpasabot nga kinahanglang protektahan gayud sa komunidad ang kadagatan sa Sarangani. Healthy ang ating seascape. So nagpapatunay ng ating pamo bilang pangunahing ahensya ng DENR dito sa Sarangani para protektahan ang ating seascape. Gani mipasalig sab ang mga residente sa mga coastal barangay sa Sarangani nga padayon silang makigkooperar aron mamintina ang kalimpyo sa Sarangani Bay. Ginasigregate mo among basura kay isa gina siya nga dapat dili siya maabot sa dagat, dapat ato gid siyang hiposon kay mao gina ang proper na mong ginahimo. Mo na among katabang pod sa atong kuan sa dagat. So mga community dire ga-participate gina about sa mga garbage Samtang subling nagpahimangno ang otoridad kalabot sa mga ginadili aron masiguro nga mapreserba ang mga dugong, dolphins ug uban pang marine species. Extraction of yung mga white sand, ganyan. And then mayroon tayo halimbawa may mga paglalagay ng mga fish net minsan na dapat hindi ilagay doon sa mga areas na halimbawa kung saan natin na-obserba na mga sea mammals or animals. So, para maiwasan yung puluputan ng mga tulad nitong ginagamit sa pangingisda. Yung pagputol ng ating mga mangroves, dapat din pangalaga natin ating mga mangroves kasi ito rin yung mga ang tawag ni spawning area ng ating mga sea creature. Kauban si Bong Vicencio sa kamera. Ako si Abby Caballero para sa One Mindanao.